Way patuman nga border control batok sa mga dakbayan sa Sugbo. Mandawi o Lapu-Lapu sini nga ubos sa modified enhanced community quarantine. Bisan kung ang laluwig nga sa Sugbo napaubos na sa general community quarantine. Ano ang report? Already stated gahapon pa, wala tay border control. We are just one island after all, mga Sugboanon tang tanan. Gipasalig kini sa gobernador tungod kay dili siya gustong lisod-lisoron ang mga taong nanginabuhi. Gikitakda hinuong makigtigom si Governor Gwen Garcia sa mga mayor sa mga dakbayan Sugbo, Mandawi ug Lapu-Lapu. Magpadayon usab ang turismo sa lalawigan apan kinahanglan nga mosunod sa protokol ang mga tao ug ang mga establishmento. Ang mga kananan buksan og dili mo gamit og aircon, samtang ang mga bus paablihan usab ang mga bintana. Ang pag-apilar sa lalawigan nga mapaubos sa GCQ aron dili mapiang ang panginabuhi sa mga Sugboanon. Do your part. Kaya naning kamot adi mo mga wad ag negosyo. Pero at the same time, while we are trying to help the economy, we also have to balance that with public health. Samtang higpitan sa Cebu City Police Office ang pagbadlong sa mga tao ng gawas sa ilang mga Pinoy-anan bisan kung way importanteng tuyo sa gawas. Sa unang pagpatuman sa MECQ, kapin sa usa ka katos ka mga tao ang nasikop sa CCPO tungod sa kalapasan sa health protocol. Kung asa tong daghan ang kaso, like for example, today, we have 45 in Guadalupe. Samtang ang RHPG-7 nagpahigan usab og random checkpoint sa mga motorista sa Cebu South Coastal Highway. Gipahinumduman nila mga tao sa minimum health standards. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.